Hi guys, good morning. Di ako sa kong manghud karon. Mahog siya sa baboy. Ihaw na siya sa Fiesta pohon. April 24, 25 ang pista ari. Natigwang lagi na imong baboy lagi noon. Mas dako to kang ay parihara kada ko sa mama no. Or mas dako ninyo ha. Ay tambok ya mama. Tambok. Kami nagkapit niyo. Nakuha ng kuantik liog. Nasamad ba lagi ng liog? Si Mimi. Mi. Ali Mi. Ali. Ila. Hi guys. Na. Yami. Ginami. Ila. Hi guys. Na ang banog. Ang banog. Banog! Dagitan ko piso na to bing. Nagidagitan na gito. Nagidagitan ang piso. Banog! Wa na ang piso. Nadagit na. Mi, mi. Hi guys. Gini. Nah, hi guys. Pugo apay. Daging nga sa asil eh. Alcel! Uli naman. Uli! Noon dali mo na yung tigwan baka. Nay saging, amas. Wala ang katong gidala sa balay katik nahinog na baka to. Buwang to ah. Ha? Kamay dobi. Talang tawan tata kay pangamuti tata. Dala sa ubos o sa kuan? Ta sa kuan nga nang. Sa oras day. Ko pag nakabot pag laging Alas 5. Alas 5 to ka. Kasudlanan kaw. Mga hilog. Kaon kami me. Aging. Mi saging kaon ka saging me. Yung kagamay ra bada nang sudlanan. Kato sudlanan nga dako. Anang balik sa puruwak na ni ba? puro na lakitik no. Na gikapon lagi na. May imuhadan ay inyo ha kani. Kani na lang kig nasamad magliog dadto sa kuan. Dik, ihawon ka na sa pista. Kung ganahan magkaon sa bayabas, na ay bayabas, makaon. Kung una gitanom, ang katong, ulay gitanom, katong kami ni mama no? Diri sa bakilid. Asa man yung gikuhaan? Sige, kay magluto din ko kamote cheese roll ugma. Kani sudlan nato nga buslot man. Buslot. Wa ba nila in sako di ay? Sako jud. Murag kung sa kadagan ang unod sako. Nakakuha dani tiko kani. Murag lubi. Na dito di ay. Baman kana ka hugos Dah. Naman ka inyo bugkal dadto di ay. Naman ka inyo bugkal dadto. Naman kay bugkal dadto tek. Bukal puro undangan kay atong ganito. Ha? Langiton. Mga samad ang kuan. Well, sir, ano naman din yung nagipagdapok na rin ko, ano? Musket?
Asa man nagkagamit pa nga muskit. Ladi na kuno ka mag-uban mi. Uban kami? Sige. Itubig. Pagtakasan ni tubig daw inita ng kanon diha. Ikaw opening dito sa tindahan karon? Nana ni unod ang bulanghoy? Dagko unod ani bulanghoy? Ha? Nawa naman yang kamuti di dani di ay. Magsugok-sugok paingon sa kamutian. Ha? Hapon magtugod ko na motor ko isa. Unya mausab di ay. Di ami sa ilalom kabulanghoyan nag-agi. Dito magkasa ubos. Nawa naman ni kwenta nga pagkatanuma di ay. Kay wa may kuan. Wa may unod. Ha? Ato pa ni Kristo kung magtanan di ko nagkamuti habukan ang punuan. Say habukan. Habukan ba habukan? Bukbukan awon sa ba? Habukan ba ko nang kanan? Ang pugday ang yuta. Sabi. Yamog. Tanar ka din mulatling. Dana na kami kay kaliring ka din mi. Dana na ka ha kay makaliring ka din ni. Ubos lan. Guwa nga tundal. Sabutan ko na naggisugokon ko ito. Sugokon. Ito baon. Kuhaon kay para dili kutkuton sa kuan. Basin dito ubos Ang nga kuan tundal saging. nasigil diriyo. Muna inyong gikuan gapon gilanitan. Kasagbutan, nahimong kasagbutan naman niya. Wala na ni siya. Kita kakog daghan dani ki unsa man niya nga mura mag Ganit kita mo. Ano diyan na? Ano na to energy na buntag ko? Basik kani nga tundal tiko. Nay saging. Tundal na siya nga saging. Say papagkakuha dani nga kasagbutan kaayo. Ang gamay na danan. Sako dalon. Disod may kong pangita. Sako gali dalhon kay para puno. Puno niya ulay unod. Gi aha kani ah. Ha? Natambok na ka ng lupiyang nga tinanong ako. Ang gabi na ito wala na himo. Huy, ang iring naguban-uban. Ano nakita dahil? Muning bulaos na iring tik. Dagko na. De. Kuya Roland, nabay unod. Na ibuton lugar na dito. Ha? Biskot og pagbugwal na sa purok na nga samad na. Na, way unod. Ano sirtain na pagkanan ko. Magdoon mo mo te, lima ba ini kasuran? 5 ni kasukuran. Ang resulta na ni kuliah na bilang huy. Lihan na lang ito. So man gihila mo naman nuna nimo. Nanawin ni pagkuan. Agi na naon na apagkuan. Hoy. Nadi ang uno din nga tabas-tabas. Tabas gid. Mura. Ang katay mura niya. Ang katay niya may nayunod. Mauning nga ganas dito sa kwantik no. Balay. Wag gyapon. Pero ang problema ang langkato na gini. Langkato na lang gani.
No, ka na. Pangit walang yuta dani no. Way habok gid. Ano pag manguha na ng tag-apay dani. Ang apay pud gipang buti-buti. Karon. Kana ba? Ha? Basig alang-alang pa ni sa nga pagkakwantik. Alang pila na ni kabuan. Ingani na gini ang gagmay kay ang unod. Kutkut pag sa ilaga. Ayos sila silang bahin. Ganas na lang akong kuhaon kay way swerte ang kamuti. Ang mga ganas pud gipang buti-buti. Way ayo. Way chance ang kamuti. Kay walay unod. Nanguha na lang kong kuan. Ganas. Kay may na lang ni akong kuanon. Nya ang ganas pod kuan, gibuti-buti. Way chance gihapon. Mao ni siya nga kamutian katong nagtanom mi nilang mama. Walay unod. Sayang kaayo. Luag ra ba? Nya ang iyang ganas gipang buti-buti pod. Way chance. Sayang. Sayang kamutian kay. Sayang kay luag. Mao na nay ganas akong nakuha kay gipang buti-buti ang uban. Dala na pilang kumuti sa kano. Ha? Ako. Kamuti nga. Sa Ayaw na lang, hugaw kayo. Laay, hatag sa hugaw. mapin ko to. Kanina ha. Tuuna. Naman, isa na. Harina si. Harina makani ah. Kato kumuti na to sa sako kana sa kaliro dalaw. Ano? Agon makana ninyo. Ay kana. Sayang kay ni aw. Ang pangamuti at ugma. Kanira. Mr. Kamera mo na. Ay sa ko na. Iso to kamuti lang natin ba? To. Karong katilaw sa using sa iyang kamuti. Ihatod ko sa balay. Ari na ko tek.